Atay, palitan kita rin magtagay. Ay, ay, ay. Oy, tiyo! Ano na, tiyo? Ay, Tagay na dili, tiyo! Ate, pulting na ayat niya eh. Tagi-tagay raw ako ah. antok na gusto baan? Nawag ka. Oh, nawag na Ay, yung kay nampit ka. Kay Pulting laya gid tiyo. Makasipsip ta gamay. Wala dili, tiyo. Tagay ta, tiyo. Siyempre, okasyon dahil kay... Ay, Wala na tiyo eh. Kan ba? Wait ko lang, tagay na gug ako ah. oh, diin kong tuba. Ah, pinalitra din sa kan tiyo. Gawas. Gawas sa tiyo. Antom ta kong tubaan kay... Unang bubs ka bol. Tawag ka kay... Mahinoon kasipsip ta gamay. Indot ko rin ba tiyo kay presko ko rin tiyo. Bako ra ganing kan tiyo. Suga ang tubaan mo mag-rehearse. Hoy. Red horse usa red horse tiyo. Eh, Maning tuba tiyo kay mga kuan kuan tagamay ba. dami ay, murag red horse. Ako asa ni tiyo ah. Oh, emo ama. Ako sa ni tiyo. Oh, sige. Saon man tiyo nga kita ra man nagtagay ko diri tiyo. Ay, noon, mga hubog din ta. Abot-abot ah kanina tiyo kay ako pang gisugo ko asawa tiyo. Silang sugon mo. Pulutan tiyo. Amay, Abot noon. ra to tiyo. Sige. Guba mo Suga lang gid tiyo. oy, murag red horse. Grabe sa nimo tiyo oy. Ato ba imo maghimong red horse? Di, ah, mao mang lumia. Iso ba? Bago ni kang sweldo. Iko, di, Oo. palit kag sigalon. Oo na bag gihapon ako sweldo tiyo nya karon ako taga nakatagay tiyo. ah. Sumsuman biyaw. Ah, suko ni Suko magabi. mga asawa. Sa magabi nga gisugo ka dugay mo kay kanaabot. Oh, sumsuma na, paan na. Sumsuma na tiyo. Ah, Tarong ba mo na na? sumsuma na tiyo eh. Ay pa mga pita de. Sumsum nga ni, kanang. Wala tiyo. Na eh, mas baboy, di mo paan na. Di na sumsuma. Karne ni tiyo, mura lagpan. Tarong mo na. Dalawin na to. Yan, may patso ta na. Kaya tiyo. Ganang ko palit ni Oh, Ang- ikaw sumsum na. Ikaw, ah? Sumsum ang paan na. Paano na tiyo? Kung ano? Karne ba? Ang paan. Karne na tiyo, tama tiyo. Kapal Ano yung baboy tiyo? Ikaw lain ka sumsum na. Di. Lain may patso ta na. Mga iyo. Ang mga Akol ko na. Ang kulang muha. Ganihan itong mga tagay tiyo. May ganyan niya, kay ka tiyo ba? Itawag din niya tiyo. Ikaw lagi kay mo atong tapos kubaan kay inom og kabol niya. Ay kay nanampit ka. Ay, tiyo eh. Magpilaya tiyo. Ako rin yung tagay tagay tiyo. Pesos kung sapi de. Mapalit, palit. Dahil kag Oo, sa okay. kabolo da. Di si mang siyag ball di. Punan mo ko sa 20 lang ball, duha ka ball. Yan, di kung kwarta. Eh. Manggani tiyo, nakapalit ko sa galon tiyo. Laay ko. Eh, salamat kay ha. Oh, ako sa ni tiyo. Ay muha na. Lahi po yung ato tiyo ba? Diba ba ka sa bagong balita ron? Usam na dong Kiko. Usam ng balita ah? Ang balita mo tiyo, Ah, ang asawa ni Lagtok, gitaban sa katong panday, katong nag-abang dool sila ha. mao ba? Uyawa gud. O tiyo, naibgan may noon sa lain yung asawa tiyo. Biglaan lang noon si Lagtok tiyo. Dili siguro to, sabaw mo ate man si Lagtok. Tiyo no? Biglaan mo siya asawa. Ay sa lahubog si kahit lagtok ay. Bosa tiyo. Di nagkati man siyang pamilya. Pero di siguro na mao'y tiyo eh. Pero ako tiyo, gusto mo kuminom tiyo. Ano nga mo gubiyae sa asawa? Naiyo ka kaya na si Lagtok sa akong inimdandan tiyo eh. Oy Kiko, Kiko, Ano tiyo? lahi lahi ang istorya ha? Ayaw ipanag-isip mo ha? Way mo ilog na imong asawa? Kay nilaan kay nagdaong. Dali naman na mo tiyo. Ikaw pa yung painom, ikaw pa inawayan kayo. Ay sos Kiko, nagsulti lang kas tinawad. Kung na imong asawa nilaan kay nagdaong. Wala tiyo, kagwapa na akong asawa tiyo. Karay naibog na imong asawa. Sus! Sus, karay imong asawa kinako. Kaon na yung ang daong ng kahilom, ng butite. Nagsalig na ka tiyo, kataas kita. Bungot. Nagsulti mo ko sinuod. Ayaw ipanagin ng asawa lagtok mo ha. Kaya Wala. asawa lagtok wa pa ang to. Wala tiyo, ipantay na akong asawa, asawa ni Lagtok. Mas gwapa pa na akong asawa Saon tiyo. lang, wa ka mamalmal. Sus! Karon pati mo lipstick. Wa lagi na luspat na kay nagnaway. Asa ka nakaluspat, Baho tiyo, eh. kay nag Gwapa na ako, tiyo. Bisin ako. Asawa, tiyo. Bisin ako. Bisin ako kay kung kaon ang masawa. Ah, di ka mo mukaon, tiyo. Ah, grabe naman sa tiyo, eh. Di di lagi. Kay Istorya na lang ni mo, tiyo. Dagway pa lang daan, murag bantol. Mabantol. Oo. Kagwapa na ako asawa, tiyo. Sa onda. Ay, ora kayo ng asawa nagtok yung taon, tiyo, eh. Ay, kuya, ayaw ko, ayaw pa nag-ing asawa nagtok. Ang gwapa ang to. Ay, masawa, pati nagnaw. Ikaw, tiyo, nakaingon na ka, tiyo, kay tiguang. Tiyo, Hindi. Kana, naigo ka istorya. bisag half na siguro kay kag bata, tiyo, ah. Naigo ka istorya sa mga tuwaan nga. Ang pagtanaw mo sa mga asawa, murag birhen. Pero tanaw sa mga tao, murag sigbin. Grabe. Ang kinagnaw ang Grabe asawa. sa tiyo, eh. Makahilo na. Pero siguro makaingon ng mga tao na, tiyo, eh. Away mo tani siya. Viral na ko to kung yung inamay. Ayaw, tiyo. Ang mga. Oh, ayaw, ayaw kayo rin ito. Sa Masawa. Di na ako, eh. Now. Di na ako ang ipa viral. Di, Okay. ah, imo, imo. Gitawag biya tiga. Imo may pamunggoy yung gwapa yung mga asawa. Di, gwapa ni ang asawa, tiyo. Sa kinagnaw. Ah, di, tiyo, ito yung nungon, tiyo. Gwapa Grabe yung sa hospital tiyo, sa eh. guwang. Ito yung nungon, ito yung nungon. Ayaw, pamugos yung gwapa yung mga asawa. Wala, tiyo, nakaingon na makakit, tiyo, eh. Kaon na. Gawin mo sa yung dito. Hindi ko. Kay, ano yung mga asawa nga. Ah, grabe. Kundi kayo. Panag-ingin mo Grabe nga. sa dimoy. Ang asawang lagtok. Ato na eh. Murag, hubog naman Siya siya. ang taba ng asawa nga. Dila. Now, Ako pa daan, ragbantaw. Ako pa nag-una sa mga Hindi. kuan. Ultimo ako. Ultimo ako kay ka. Di kong kaon na yung asawa. Ayos. Ato, tiyo, kay maghubog po ka, tiyo. Ultimo lipstick. Ako pa'y una nag-inom sa mga Now. Sos, tiyo. Ato Di, na. ay, di, binuang na mo ha. May pang uli lang to. Ah, uli dito, tiyo. Kay ako may nag-unag tagay sa mga, ikaw may hinoy na hubog.